Nindot kayo pagka-portray ni Jesus sa sambingay karong Domingguha. Ang dato, malipayon kayo sa iyang kahimtang, nagkaon sa lamiang mga pagkaon, nag-inom sa mahalon nga mga bino, murag wala gayud siya gibati ug nakasinatig kalisod sa iyang kinabuhi. Murag ang iyang kalibutan lahi kayo sa atong realidad. Totally out of touch with the real life. Wala masinati sa dato ang kalisod ug kagutom sa ubang mga tao nga naa sa iyang palibot. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong Domingguha, nagtawag ka nato sa pag-atiman sa atong mga igsuon, sa atong mga silingan. Kung tinuod kitang nahigugma sa Dios, kinahanglan atong ipaambit ang atong posisyon, ang atong magkabtangan ngadto sa uban. Kung tinuod kitang nahigugma sa Dios, kinahanglan atong ipaambit ang atong panahon sa mga tao, ilabi na sa mga tao nga naglisod sa atong palibot. Greed gets to us because we are basically selfish. Ang kahakog sa tao moabot sa kinabuhi kung dili kita mamahimong manggihatagon. Atong tanawon pag-usap ang ebanghelyo. Wala binuangi sa dato ang pobre. Wala niya daug-dauga si Lazaro. Ang dakong sa dato, maong nga wala niya tanawa o panumbalinga si Lazaro nga nagrepresent sa mga pobre. Kung nakita manggali niya si Lazaro, igo lamang siya nagtanaw. Igo lamang siya nga naggibati og kaluoy apan wala siya gibuhat. Ang dakong sayop sa dato mao lamang nga wala niya gipanumbaling si Lazaro. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, makapangutana kita sa tong kinabuhi. Ikapila kahapud nato buhata ang gibuhat sa dato. Kanang magtan-aw lamang kita sa uban. Kanang igo lamang kita nga muingon nga luuya pud niya ug wala kita gibuhat. Wala kita gitabang bisan nasayod kita nga ang tao naglisod. Wala kita gibuhat. Wala aduna ba kitay panahon nga manumbaling sa atong isikatawo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang presensya ni Lazaro sa atong ebanghelyo, anaa ra sa atong palibot. Nagpakita unta kini sa atong buhaton alang sa uban. Ang presensya ni Lazaro, maghatod unta kanato sa pag-overcome sa atong selfishness, sa atong kinabuhi. Ang presensya ni Lazaro, mudala unta nato ngadto sa kalibutan, din giandam sa Dios kanato. Mga igsuon, ang langit mamahimong atong maandam while ania pa kita dinhi sa kalibutan. Itamaw ang mga igsuon sa mga tao nga buhi karong panahuna. Ang pulong sa Ginoo anaa kanato kanunay. Si Jesus miingon, kung gibuhat ninyo kini sa labing ubos sa akong mga igsuon, imo usab kining gibuhat kanako. Mao kini ang adlaw. Mao kini ang adlaw sa atong kaluwasan kung buhaton nato ang ipubuhat sa Dios kanato. Sigun pa ni San Lorenzo Ruiz, I am a Catholic and wholeheartedly to accept death for God. And I have 1,000 lives, all this to Him shall I offer. Ihalad nato ang atong kinabuhi ngadto sa Dios.
bisan usa lamang kagutlo sa atong kinabuhi nga makatap ngadto sa uban.